afternoon. Thank you nga imong gi-accept ang akong request nga interviewon ka nako para sa purpose sa para. So sir, niya akong question para sa inyo sir nga. Ang akong unang pangutana sir is unsa naka-motivate sa imo na mag-eskwela ka, anong nakapag-motivation sa imo sir? Nakamotivate gid ako kay ang akong pamilya tungod kay sa among pamilya wala gid ang isa gid ang naka-graduate sa college na isip usa ka anak ka ng dako gid kay ang kalipay sa imong mama o sa imong pamilya kung ikaw naka-graduate ka sa college. This is my second question. What are your priorities in your life? As a student, kailangan gid ako nga makahuman sa pag-eskwela kay para sa matabangan ako akong pamilya og go. As a student, kailangan gid ako makahuman pag-eskwela tungod kay kami kay pobre gid kayo mina na konpod kanang gusto na ako nga matabangan akong pamilya o gusto po na ako nga makalingkawas kami sa among kapuliyon. Next question is unsa imong mga pamaagi nga para ma-handle nimo ang imong stress sa imong pag-eskwela? As a student, kailangan gid nimo i-balance ang imong as a student, kailangan gid nako i-balance ang akong pag-eskwela og sa pagkanang laglaag kay kita kay tawor man pud ta kailangan nato nga mag pawala sa atong stress o usay pod kanang magdula ko sa email para mawala pod akong stress o kanang at tumi sa dagat kauban akong mga amigo para sa mawala ang akong stress. Kini akong ikaupat ka pangutana para sa imo sir. Kung ikaw tagaan og kahigayunan nga mamuno sa atong nasod, isip presidente sa atong nasod, unsa ang imong pagabuhaton aron mulambo kining atong nasod karon? Isip usa ka kagawad sa among barangay, kailangan gid nimo kanang kung unsay kailangan sa imong mga kabatanunan o sa imong mga katawhan sa inyong barangay para mapuslan pod ang imong project o unsa ba na imong pangbuhaton diya sa imong barangay o sa isip kung isip usa ka presidente nga mapuslan sa inyong mga katawhan. Katapusan niya pangutana sa imo. Kung tagaan kag kahigayunan nga maistorya ang imong minahal sa kinabuhi nga mong taliwan na kinsa ug ngano man. Isip ko sa kaanak, ang gusto gid ako nga maistorya kay akong papa tungod kay pila na sad siya ka dekada nga nawala sa mua na gamay pa ko ato kana mga 6 years old pa ko ato na nawala sa mua unya kanang kuan pod kanang dili po kay lalim nga nawala sa mua tungod kay ang ako na mama ang nabilin sa mua na ang ako mama kanang galisod siya ag paginabuhi tungod kay isip lagi usa siya ka budget na wala po kay gasuporta sa mga tungod kay kami ato nga panahon kay mga gagmay pa kayo niya kami kay noybimi ka igsuon unya mao to nga naglisod kami sa una sa amo ang pagkinabuhi tungod kay nawala akong amahan unya gusto ko na ko siya istorya tungod kay gimingaw na ko siya o anak pud nga nang